Operational na sugod karong adlawa ang Second Parallel Runway sa Mactan Cebu International Airport. Unsa kahay epekto niini sa operasyon sa nahisgutang tugpahanan? Sayranta sa report ni Luan Mayrondina. Alas 3:34 kaganihang kadlawon, nitugpa sa Second Parallel Runway sa Mactan Cebu International Airport ang Jeju Air 7C-2177 gikan sa Incheon, Korea. Kini ang labing unang aircraft nga nakatugpa sa Second Parallel Runway sukad kini gibuksan kaganihang kadlawon. Pagka alas 3:42 usab sa kadlawon ang Cebu Pacific Flight 5J5108 nga paingon sa Osaka, Japan, ang labing unang aircraft usab nga naka-take off sa maong runway. Ang 2,560 meters nga parallel runway gilaumang makapalambo pa sa mga flight operation. Labing una usab kini lukup nasod. Matod ni Julius Neri Jr, General Manager sa Mactan Cebu International Airport, nga operational lang una kini matag adlaw gikan sa alas 3:30 sa kadlawon hangtod sa alas 11:30 sa buntag. Kini samtang padayon ang repair and rehabilitation sa primary runway sa nisgutang mga oras. Gani atol sa pagbuka sa Second Parallel Runway, padayon usab ang pag-ayom-ayom sa primary runway. Hinuon matod ni Neri, gamiton gihapon ang primary runway matag adlaw sulod sa 16 ka oras. Right now, our operations, because you have to have a concept of operations, it's only for one runway at a time. Now, when the time comes na puno na atong flights, then of course we can use one runway for takeoff and one for landing. But dili pwede simultaneous takeoff, simultaneous landing. Kahinumduman niadtong Sabado nakasinati og delays ang 89 ka mga flights sa Mactan Cebu International Airport nunot sa gihimong repair and inspection sa primary runway. Mukabat sa kapin 887 million pesos ang repair contract cost sa primary runway nga adunay gitas-on nga 3.3 kilometers. Uban ni Rod Prado ug Clans Gabutin, Luan Mayrondina, Balitang Bisdak.